Upat ka mga namatay ug unom pa ang padayong missing nga gipangita pa hangtod karon nga mga tabante sa Carmen Copper Corporation nga tabunan sa pagdahili sa yuta na ilhana. Samtang investigasyon sa Mines and Geosciences Bureau gisugda na usab. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Babang kapulisan sa Dakbayan sa Toledo ang nipagawa sa listahan sa mga pangalan sa napulo ka mga biktima sa pagdahili sa yuta diha sa Carmen Copper Corporation sa syudad sa Toledo. Samtang gisagi pagawas nga impormasyon sa maong kumpanya ganihang udto, pabiling upat gihapon pa ang naugkat kinsa parehong mga patay o pabilin usab unom pa ang gipangita sa gihimo nga search and rescue operation. Sa gipagawas nga listahan sa Toledo City Police Station, ang upat nga naugkat ug patay na nga nadangat sa tambalanan mao sila si Junel Lagula, 44 anyos, leadman sa pagmina sa open pit; Ernesto Caspe, 54 anyos; Juan Tapang, 44 anyos ug Junicio Labang. Samtang sa gihimong search and rescue operation padayong gipangitang unom nga sila si Jose Carpintero, Jonuel Herediano, Simeon Lacunas, John Paul Risuelo, Renante Sipada ug Alfred Taotho. Sa gipagawas nga pamahayag sa Carmen Copper Corporation ganihang udto, padayon ang gihimong search and rescue operation. Samtang nagsugod na sa imbestigasyon ng taga Mines and Geosciences Bureau ganihang buntag. Mato ni Engineer Armad Maliksi ang OIC sa MGB7 nga duha ka mga geologist ug duha ka mga mining engineers ang nihimo sa inisyal nga pakisusi. Usa sa ilang tumong maong pagsuta kun unsay gihinungdan sa pagdahili. Yung ilag yung buhaton ko na mag-initial lang ni kay di mo gid ta penetrate pa sa site, so anything site site activity ako silang ginan nga ang inyong siguro ninyong safety. Samtang way gihatag nga exact date ang MGB7 kun hangtod kunus ang pagsuspenso sa operasyon sa Carmen Open Pit. Walay period. Walay period. So bali. Once nga murag mawa ng hazard, pwede ra inis. Aron pagtabang sa search and rescue operation, ang Philippine Coast Guard dipadana sa ilang mga divers. Apan mato di Commodore Alvin Dagalea ang tigpamaba sa PCG-7 nga naka-standby lang unang ilang mga kawani sa site. Mato di Dagalea nga nagpaabot sila sa instruction kun kunus ang mulihok, ilabi na kung adunay mulutaw nga lawas o kun kunus silang mo-dive aron sa pagpangita pa sa mga na-missing. Nagpadata ko hapon na ang kuan atay kuan diha kanang itong special operation team diha kay naman kuno mga kuan ang possibility na mulutaw ang tao kada mga missing gani. Naabot ang aso yung search and rescue dog na mo diha. Oo. Nagpadaan ng search and rescue dog in case na kakailanganin. Samtang Bob, sa labing uwahing impormasyon nga atong nakuha gikan sa hepe sa Toledo City Police Station, Lieutenant Colonel Junel Kaadlawan nga anaa sila karon diha sa Barangay Biga. Pagtino kun pila ka mga pamilya ang nahimutang sa sud sa 500 meters gikan sa nadahilian nga lugar. Kini human nga giingon nga nirekomendar ang mayor si Toledo City Mayor Joy Perales alang sa dinali ang pagpa-evacuate sa maong mga mulupyo sa mga lugar human sa gihimo ilang nga site inspection ganihang hapon kun karong hapon nakita nga aduna pay crack sa duol sa diin ang lugar na dahili o giingon nga for safety purposes pabakwito na ang katong mga mulupyo nga nahimutang duol-duol sa maong lugar kun diin na landslide. Kini usab rekomendasyon usab kini sa Geosciences gikan sa Carmen Copper Corporation ug sa uban pang ahensya sa gobyerno nga nihimo kaganiha og pag-inspeksyon uban ang PNP, BFP, lakip na usab gani ang BGMP, ang PCG, ang City Disaster Team ug ang uban pang ahensya sa gobyerno. Bob. Daghang salamat Fem Marie Dumabok sa imong live report.